pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Sukasakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Sukasakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Sukasakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng Nakita nila ni Sandro si Rahim nga nagpainguna. Busa midali sila pagtago. Unya gipabantayan ni Sandro si Rahim. Mipadayon si Sandro sa ubos ug milanog ang usak ka buto ug naigo ang usak babae. Unya nagdinaganay ang mga tao. Nakita ni Sandro ang usak ka gwardiya nga nagbuyon ug wa nay kinabuhi. Unya nakita ni Sandro si Yasin nga nagsipit og bata. Gitagan ni Sandro si Yasin og higayon nga mo-surrender. Samtang si Rahim wa pa makalarga tungod kay apil ang taksi nga iyang gisakyan nga gipugnan sa mga NBI, sa mga pulis nga mga sakop ni Sandro. Balik nila ni Sandro pagkapupos sa oras nga gihatag nga higayon, naigo ni Sandro si Yasin sa bukton ug nasaw ni trigger ang bata apan wa na matabang ni Sandro si Yasin kay natuna ni ini ang gihungit nga cyanide. Naluwas ang bata. Unya gipalarga ni Sandro si Rahim. Igsuon niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary ug Yusuf. malayang paraan. Yes. Oh, Kabo. Walaikum salam. Where are you? Where is Sahid and Ramod? Oh, yes. Yes. Definitely. His soul is in the hands now of our most beneficent Allah. I know. And we know that. Happy na siya karon sa paradise ni Allah. I will call you. Allahu Akbar. Major Sandro Santa Cruz. Ilansang ka na ko sa cross. Major Sandro Santa Cruz. Talamban tado. Thank Allah. Mitingog lang ang cellphone ni Kuya.
Yusuf. Ha? Ablihi ang pultahan. Kuya, Assalamualaikum. mulaikum salam. Pagkahitabo sa Malaysia, nagsige ko og kontak nimo pero di ka makontak, kuya. Why? You're worried? Nahadlok yun ko. Ang mall nga gibombahan, ingon pa nimo, mao gyud ang paborito nimong suruyan. Nahadlok ko nga, Hapit gyud unta. Moadto lang to ako sa mao nga mall pero na-save ko sa kong partner kay iya kong gipahuwat. Kay iya ko pick upon. So, nalangay mi og 5 minutes sa wa pa namo pag-abot sa mall. Miolbo na ang mall. nakita na mo sa CNN. Daghang patay. Oh, yes, of course. Wa lalis niya na. Daghan gayud ang mga patay because sometimes gikinahanglan gayud nga mahitabo kini aron usbon ang mga lakat ug pamaagi sa kalibutan nga gimanduan sa mga evils. That is why, my dear and beloved young brother, na impyerno karon ang kalibutan. Oh, wait. Wa ka kahibaw sa balita karon buntag. Lain na sab nga bayani ang tuwa karon sa mga kamot ni Ala. Ha? Dito sa airport mahitabo. Mao'y nakalangay nako kay gipugngan ang tanan nga dili ug wa palarga. Please check it out. Para sayo nimo. Kontaka ang imo amigo nga si Major Santa Cruz. Miss, broad coffee, please. All right. Not bad. Kung nang isunod, kini nga more. Okay. Pwede kini nga mall ang sunod paulbuhon. Excuse me, sir. Oh. Hey! Madre! Kumusta ka, Christian? Daan pagin ko. Ikaw gid lagi, Mr. Rahim. Maayo man. I'm fine. Thank you. Ikaw? Fine, fine. Thank you. Please, lingkod, Madre. Mulingkod lang ko kadiyot. Magbayad ko kuryente. Nakabalita ko nga dito ka kuno sa Malaysia. Coffee, Madre? Salamat, Sir Rahim. Dili ko anang kape. Oh, yes. Ganiha pa lang gyud ko miabot. Ganiha nga buntag, Madre. Oh, thank you, miss. Oh, ganiha pa ko nga buntag miabot. Nagkita mi si Sandro. Imo maguwang kay may nahitabo sa airport ganiha nga buntag. Oh, naibaw na ko, sir. Hapit adlaw-adlaw tanan. May mga matay. Ay, naturalmente ka na, Madre. Tungod kay dako ang kalibutan. I mean, hapit adlaw-adlaw, may mamatay kay gituyo pagpatay. O gituyo yun pagpamatay. Pagpamatay? You mean, daghan kay pagpamatay man? As you said, pagpamatay. Killing people. Well, apil na kina sa history sa kalibutan. Because ang katawan mismo ang maoy mo buhat ug kasaysayan sa kalibutan. Ang gipangita sa katawan, mao ang kalinaw sa katawan mismo o kalinaw sa kalibutan. Bisan ako, Madre,
Gusto kayo og peace. Nahigugma ako og peace. Pero ang peace wa mahigugma nako. Ang peace wa mahigugma sa daghan nga tao. It is very simple to understand, madre, ha? Kay look, kinsa man ang nagsigi og propaganda og peace, og peace. Ang mga Americans, ba't unsay lagi buhat ngadto sa lain nga nations? Ilagi gubat bisan sila wa labot sa kaugalingon nga problema sa lain nga mga nasod. They always said, we want peace. We want peace to all mankind. But unsa ilagi buhat sa lain nga nasod? That is why moingon ako, gusto ko, love nako ang peace, pero ang Americans wa mahigugma sa parehas ako. So, simple arithmetic. Ako, love nako ang peace. Pero ang peace, dili love nako. Yes. Taas na noon ako og na-explain nga nangumusta ka sa hitabo sa Malaysia. Because atol nga dito ko, kung may mangutana sa ako, ngano man, unsa man ang rason, ngano nahitabo ka to, simple arithmetic gihapon. Like sa may explanation lately lang, madre. Because daghan na kaayo ang mapungot sa Amerika. Nganong dili man mismo ang Amerika, maoy ilang tungon. Nganong ang mga inosente mang kanasuran o katawhan, Mr. Ryan? That is a bad question. Nalimot lang tada. Sa New York 9/11, ang nahitabo sa Malaysia ani nga lately lang. Dili na bag-o sa Malaysia ug sa bisan asa nga nasod nga allied sa Amerika ug England. Why they don't stay neutral? Why we Filipinos don't stay neutral? Oh. Coffee bitaw, madre? Oh. Magsugo ko sa miss din sa coffee shop. Thank you. Dili lagi ko. Mangutana ko. Well, I'm sorry. Taas ako na sub-explanations. But those explanations is always and very practical. Go ahead, please. Pangutana sa ako. Bago ka pang miingon nga, we Filipinos... Because I am a Filipino, madre. Like you. Ang gibuhat ini mga tawhana, mao ang kagubot, kaguliyang, o kamatayon sa mga katawhan nga nagpangita og kalinaw, og manginabuhi nga puno sa pakigdait o puno sa gugma. Hain ka man dapig sa mga tao nga gigubot o gipamatay, o sa mga tao nga maoy nagbuhat o kagubot o kamatayon sa katawhan. Oh, ari ko sa peace. Ari ko sa peace. That's all, madre. Ari ko sa peace. Oh. Excuse me. Hello. Miss, ako bayad. Yes. Okay. Oh, excuse me, madre. Sige, see you. Thanks sa conversation. Same to you, Sir Rahim. Yes. Yes. Makalibog pero dool sa tinuod. Maayo mo kamit og simang sa husto unta nga topic. Clever, tawana. Ako gid siyang giobserbahan og maayo. Dili gyud maglagyo sa leader dito sa Zamboanga. Og sa miangkon nga sila mo'y nagbomba sa mall sa Malaysia. Nakitaan kiri-kiri ka, Sister Mary Santa Cruz. Baro, og hinay, aron kuyog na ko. Ayaw palingin ako. Hilom diha, Yusuf. Grabihang madriha. Uy, makailaman, bisag wa makakita nako. Klaro kay ka sa bildo sa atbang, oh.
Ah, liwat yung kang manoy ni mo da. Diin ka man. Nakakita ka na mo ni Kuya Rahim ni mo nga nagsulti? Oh, isundan ka na ko. Nakita na ko, ganiha. Ganiha ako nagtanaw niya ni Kuya Rahim nga nagsulti. Walang kumuduol aron naagyo kay time nga ikasulti siya. Kunya, imo siya nasultihan sa imong gisulti nako about sa leader dito sa Zamboanga o about sa miangkon nga sila nagbomba sa mall sa Malaysia nga maura sila. Wa ko'y katarungan nga ako ng buhaton nga to si Magawang Yusuf. Doon na nilimit ka ng butanga. Dili ako mo'y angay masulti, ana. Gawas lang tingali nimo. Kung ikaw ang masulti, ana niya, kay manghod ka. Dili sab ko angayan. Ang mga otoridad ra ang makahimo ni ana. Depende sab kung bugat kayo ang mga ebidensya. Pero bisan ako makaingon ko nga layo ra kayo na, Sister Mary. Dili kay manghod ko pero layo ra gyud kayo. Gawas tingali kung makakita ko og lig-on kayong rason o ebidensya. Okay. Magbayad pa ko sa mong kuryente. Ikaw? Nagkuyog mi si Kuya paingon din sa mall. Pero dili na mi magkuyog kay namaylaan siya lakaw. Naman siya sakyanan nga nakastandby sa parking area ning maong mall nas taas. Sige, Yusuf. Okay lang nimo kung mukuyog ko nimo. Basi napakailaing lakaw. May mo mag-bodyguard ko nimo, Sister Moon. Nagpasiaw ka tingali, no? Sa man ang imong da, palihog? Tamarit ko og mga kurtina para sa kapilya. Muadto ka karon sa kapilya? What to? Ikaw di ay. Kung mahuman ang tanan kong lakaw. Oh, magkuyog na lang ta. Abi ni mo, Yusuf. Gibuyag na sab ko sa among superior. Kaning bag-o. May nakakita nato nga nagkuyog na sabta. Ako silang giingnan nga dili gud kalikayan. Kay ikaw sab community worker ka sab. Gipasabot ko sila maayo kung unsa imong pagkatao. Pero moingon gud sila nga mas maayo gyud nga maglikay. Ano bitaw nga nang madre ka? Tanawa. Mura noong kag dili gawas nun. Kunya, kamura ba nag-advocate og kagawason og inig suunay? Pares na ito na. Nag-inisipay nga magsuon bisan Muslim ko. Madre ka. Okay. Dili ko mamugos. Adto na Sa ako. komunidad? Sa komunidad. Okay. Sige. Bye! Mulaos lang ko sa komunidad. Okay, silence. Nagkasulti mi karon si Superintendent Layson. Pila na kuno kahigayon nga usahay maunhan ta sila. Ako sanggingnan nga giswerte lasad ta nga sunod-sunod ang atong mga agi. Pero ang taga NBI masaligon kaayo nga pinaagi aning linangkob na tong puwersa. Dako kayog bintaha nga maglisod ang mga daotang kalihukan sa mga kriminal. Ang kapulisan daghagyatiman. Tanang klase sa mga mudos sa mga lain-laing kriminal mao ilang gibantayan. Lakip na sab ang NBI. Busa ang kita. Ang ato mao ang pag-focus ra gyud sa terorismo. Mao nga nagabindahatan nila sa atong mga lihok. Mayabag og gamay ang atong istorya. May claim na sab sa patayng lawas ni Yasid Abdul. Ug nihigayon na, lain na. Dili na si Yusuf.
Lain ang mi-claim sa patayng lawas ni Yasid Abdul. Pero usa gihapon ka Pilipino-Muslim. Niya si Rahim. Ay no, nga nahibaw ang tanan nga niya si Rahim sa Cebu. Wa na to ibasura ang bahin sa iyang pagkatao. Basin pa moabot ang panahon nga makapupho kita og dugang informasyon bahin ni Rahim. Ako si Yusuf. Ayaw niyo kilapti si Yusuf. Good. So, labing daghan nga tao mao kining giant mall sa north. Kining uban, ubay-ubay sab ang mga tao din sa midtown ug uptown, pero ang daghan kaayo nga tao mao kini nga duha nga mall sa north. Hi si Abo. Abo. Paminaw mo. Gusto nako kini nga mall mo ang sunod nga atakihon. Kini nga mall. Kini gyud nga mall pero chemical ang ato gamiton. Ato ipaagi sa centralized aircon. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Ang nahisgutan sa usa ka briefing naghimo ni Sandro sa iyang mga sakop may gusto nga gamito ni Rahim ang kimikal nga makahilo ug makamatay nga madaas sa hangin sa aircon aron mahanggap sa mga taong inosente. Wa na kay makapugong panila ni Rahim. Igsuon, dapiton gyapon ka muna mo sa pagsunod sa matag sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor. Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesem. Og laing dalit kaninyo sa Super Radio Productions Sampar. Maging